bitaw sa imong kaaway bitaw. Mo na nga mo na mga igsoon nga kanang dili na to siya kuan kanang dili na to siya ikalipay. Kay kung kana makita sa Ginoo nga ikaw nalipay, dili na gyud silot ang Ginoo sa iya kay ngano wala naman po nalipay ang Ginoo sa imo kay imo magikalipay ang hitabo sa imong kaaway. Mo na nga atuan na napasagdan kung halimbawa man gani nga natay kaaway nga ato na lang siya iampo, atuan na lang siyang i-pray sa Ginoo nga ang Ginoo nga magpasaylo sa kuan sa sala nga iyang nabuhat diha sa imuha. Mo na nga kuan ang giingon din ni sa Ginoo nga kun malipay ka dili siya gusto ni ini. O dili gini ka gustuhan sa Ginoo kanang malipay ka nga ana sa katalagman ng imong kaaway. Dapat igugmaon gihapon nato no bisang tunog kaaway nato siya igugmaon din nato siya. Ipakita nato nga kita nahigugma gyapon diha sa iya ha. Bisan tuod nga mobalo siya kanato og daotan nga mga binuhat. Dili na to siya bastan pud og daotan diha. Kay kung ato silang bastan og daotan, sama ra gyud nga nimo kog buang bitaw. Naisama gyud ka kariya nga buang kay imo man siya ginabasta ginatumpangan nimo siya ba. Dapat ilikay na lang ka. Kay ikaw may mas kuan sa iyahan, kahibalos ka maturan, likayan na lang nimo. Amen. Kung imo na lang kini iampo sa Ginoo. Imo na lang iampo sa Ginoo nga Lord kining tawhana nga ikaw nagbibahala ani sa imo sa iyaha. Ako ni siya i-surrender diha kanimo nga ikaw magahikap sa iyang kasing-kasing. Di ba kay nag-ingon diha sa Mateo nga kung ang imong kaaway imo kini pakanon, imo kini paimnon og tubig, di ba makarealize man siya? Makarealize man ang imong kaaway sa diyang imo siyang pakanon, sa diyang imo siyang atimanon, makarealize siya nga mali di ang iyang ginabuhat diha sa imuha. Mo na ba nga lami kay ang pulong sa Ginoo karon kay kuan kanang nagisgot kini siya about sa kaaway. About kini sa kaaway nga dapat igugmaon gyud nato nga atong kaaway dili nato siya isipon nga kanang kaaway lang gyapon nga hangtod sa hangtod. Inginana ba nga dili tuta ka nganang dili bitaw ta kabalo mo pasaylo bitaw dapat kabalo ta mo pasaylo sa atong isikataw sa atong kaaway o sa mga tawo nga nakapalibot kanato og dili kini nato panimaslan og daotan. Mo na nga mo na mga igsuon nga mo na mga igsuon nga mga igsuon nga salamat sa atong buhi nga Dios tungod kay siya kanunay nagatanaw kanato ug akong ibal sige lang salamat sa mo na mga igsuon nga ato ang likayan nato igsuon ang pagbuhat og dili maayo diha sa atubangan sa Ginoo kay ang Ginoo nagtan-aw kanato wala gid ang Ginoo nagkuan kanang wala gid ang Ginoo nabilok nagtan-aw gid kanato sa matag buhat nato sa tago sa butyag nasayod ang Ginoo ni ana mo na nga dili ta magbuhat og daotan kun dili buhaton nato ang maayo. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo.